Sa baba, sa baba. Dali na! Ayo, awit. Cute. La. Kian. Lingawa bata oy. Lingawa sa mga bata. Sa kay Karabaw. Libang. Liban na kaliban. Libag naman daw. Libag naman. Payagian. Agnaong Kian, agnaong. Payagian. Agnaong ni Kian, biya. Tawa yan. Yan. Tatawa pa. Ang yun, boy. Silipon mo yung ulo niya. Asa di magi pa? Busy? Busy pa. Uy, guys. Oh, ready ay? Ano, ano. Lawas trabaho. Tawag sis baka. Luyas Karabaw oh. Na. Luyas Karabaw. Kia alam ah. Tumba ba? Tumba.